karon naa pa man gyud ta no, libre pa man gyud kani Biblia nato mabasa. Perti man gyud daghana sa Biblia karon. Pero naitagna sa Biblia nga kanang maabot ang panahon daw mga kapaglaw kisunon nga kining Biblia mawala na ni siya, kanang sunugon na ni siya, ang mga tao na puy magpangita. So ang naitagna diri ano sa Amos 8:11 hangtod sa 12 atong tan-awon. Okay, so diri sa Amos 8:11 hangtod sa 12 ang giyon diri mga kapaglaom mga kaigsuonan, maabot ang panahon nga paradaan ko gutom ang nasod, gutomon ang katawhan apan dili sa pan ug uhawon sila apan dili sa tubig, gutomon sila sa mensahe gikan sa Ginoo. Ako ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini. Ang katawhan maluya ug magsuroy-suroy gikan sa mihanan paingon sa bagatan ug gikan sa silangan paingon sa kasadpan aron pagpangita sa mensahe sa Ginoo apan dili sila makakaplag niini. So mao ni siya mga kapaglaom ano ang tagna diri sa Biblia nga karon naa pa gyud ta sa libre kaayo nga makabasa, makatuon sa pulong sa Ginoo. Maabot na yung panahon nga kini Biblia mawala na ni siya. Ano man giyon diri maabot na ang panahon nga padad-ag gutom sa Ginoo ang nasod. Unya ang mga tawo gutomon sila dili sa pagkaon, uhawon sila dili sa tubig, kundi sa pulong sa Ginoo, no? Ang giyon diri nga kanang gutomon sila sa mensahe gikan sa Ginoo. Ang kaning Biblia mensahe man gikan sa Ginoo mga kapaglaom mga kaigsuonan. Unya mga tawo ani magpangita na sila boy mangita bis karon libre pa kaayo pero gipasagdan ra man. Ang uban gipaabog-abogan ra na Biblia sa bulay pero wala pasaha gipaabog-abogan ra. So mao ni siya nga maabot ang panahon nga kanang padad-ag gutom sa Ginoo. Mga tawo magpangita na kung magpangita na gyud kanang asa naman tong Biblia wala na kay giwala naman, gisunog naman. So mao ni siya no ang kanang mahitabo sa katapusang mga adlaw mga kapaglaom mga kaigsuonan sa diha nga dili ka motuon sa Biblia makuan jud ka magpangita jud ka pero kita nga mga nagtuon sa Biblia unsa man ang ato ang kanang mahitabo sa ato pag-abot sa katapusang mga adlaw nga wala naman ni Biblia, walaon naman ni. So unsa kada ang mahitabo sa ato basig maapil bata ani nga magpangita na punta sa pulong sa Ginoo. So ang giyon diri nga ang mga tawo magpangita daw libuton gyud nila ang tibuok kalibutan. Libuton nila gikan sa amihanan padung sa kasadpan. Unya ang giyon diri unya kanang gikan sa habagatan paingon sa kanang sa giyon diri paingon sa gikan sa unsa ni? Gikan sa amihanan paingon sa habagatan unya gikan sa silangan paingon sa kasadpan. Pero ang giyon sa Ginoo diri mga kapaglaom mga dili gyud sila makakita. Wa na poy magtudlo ani mga panahon mga kapaglaom mga kay wala naman kanang walaon naman ning kaning Biblia. Nya kinsa pa may tawo nga motudlo ani nga karon gani nga naay mga tawo nga nagtudlo nagdala-dalag Biblia di gani tuuhan samot na pag-abot aning katapos ang mga adlaw na pay tawo magtudlo ani wala na Biblia. Wa na dalon Biblia samot nga dili tuuhan. So mo na siya nga wa na gyud mga tawo nga magtudlo ana sa katapos ang mga adlaw mo na nga ang mga tawo ana sa katapos ang mga adlaw magpangita na gyud sila sa pulong sa Ginoo pero di gyud sila makakita